sa atong pagsunod sa kahitasan, di man gyud nato kalikayan. Atong kinabuhi makabaton og tinuorayng kabag-uhan. Kung unsa to atong daotang mga binuhatan, ato naman gyud tong mabiyaan, ato naman gyud tong talikdan. Kay magkinabuhi naman tang balaan, ug mulikay natas mga kahugawan. Apanigsuon sa tinuod lang, bisan saksi pa ang kadaghanan sa atong tinud-anay nga kabag-uhan. Di gyud na nato ma-please ang tanan. Ang uban ila gihapuntang dudahan. Ang uban gani ila patang katawaan nga nibiya raman unta tas mga binuang kay ning sunod na tas atong langitnong amahan. Di naman hinon sila nato ganahan, pero di lang na nato panumbalingan. Ang importante kabalo mismo ang kahitasan nga nibiya na tas mga binuhatang dautan ug nagsubay na ta karon sa kamatuoran. Mao bitaw nang ning resulta ug tinud-anay kabag-uhan. So abante lang tas unahan. Ang mga nangagi di na nato balikan. Atong mga dagkong sala ato natong kalimtan. Kaya ato naman putong ginulsulan. So nakadawat na ta sa Ginoo og kapasayloan. Padayon ta og subay sa saktong agianan. Kanang mga bashers diha, di lang na nato patulan. Naman gyud na sila, di na kalikayan. Bisan si Kristo bitaw sa iyang kapanahunan. Sa mga marites, siya man pud gilibutan. Bisag wa siya nang hilabot, ilagya pun siyang hilabtan. So ato na lang po na silang pasagdan. Ang importante, wa tay tao nga gitamakan. Kaysa adlaw nga katapusan, iyahay raman tag-atubang sa atong langitnong amahan. Ingon nga tagsa-tagsa ta ug kaluwasan. Mabungahong hapon mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.